Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, laylo talipay ang ating matagam naman, kauban na siya. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong-bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang siyudad Kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakila, wala na'y kamatayon, Jesus. Lundon tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos hapon na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan uhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan uhaon, lalino panganod, lulog kalipay ang ating matagam naman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na'y kamatayon, lulog tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matapos. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na'y kamatayon, Jesus. Maura kita memorize di surah. Oh, Cel. Oh, klaro juga ni kada guno na mo uban. Okay, Martis sa gabi. Makanta pa? Sis. Oh. Okay. Salamat sa Ginoo. Praise God. Binarkada na lang ko ng amua, lingaw-lingaw. Ana ra good. Okay. Katapusang Domingo sa tuig 2020. O sa sunod na po datong kita, next year, 2021, manang
Grabe pong mininyo ay rong bulana ba? Gambot pila na gipagkasal ako ni bulana. Ugma na po'y kasal ugma. Praise the Lord, hallelujah. Okay, tama yun ang giingon sa Biblia na nagbinyuay, binalayay, sama sa panahon ni Noah, nagkinananay. Okay, ingon ra gayod ni Ana. So tanan na mga dagan sa panahon sa tong kalibutan, mao na nabantayanan yun ang tanan. Pero ang kamaayo sa Ginoo nga nagpahinomdom gayod siya kanato kanunay. Amen. Okay, sa akong huna-huna, mura gamay-gamay ra siguro mo kuyog na mga smag. Ato pang ibitahon ng uban na mga bakante, kay mangantara gihapon tag I'm willing, Lord. Okay, dirita sa Romans chapter 12. Romans chapter 12, verse 1, therefore I urge you, brothers, iyon siya, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Verse 2, do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong. Okay. Ang mga katauhan sa Ginoo maingon amen. Praise the Lord. Ang Ginoo kanunay nga nagpahinomdom kanato sama sa usa ka ginikanan ngadto sa iyang pinanggang anak. Kanunay nagpahinomdom sa iyang anak aron dili siya mahitumpawa kay mas labaw na hibalo ang ginikanan kaysa iyang anak. Mausab ang atong Ginoo, ang atong langitnong Amahan. Ang iyang pulong kanunay nagpahinomdom kanato. Niining mga panahon na tungod kay nasayod na ang atong Amahan nga langitnon sa dagan sa panahon sa kalibutan sa katapusang panahon. Mulihok ang yawa kutob sa iyang mahimo. Full blast. Moingon kog full blast kay nang hatag na baya si Mr. Best. Mr. Best, kitang mga Kristohanon basta makakita og makabasa tag best wala na lain. Sa binisaya na best mapintas si Antichrist. Karong adlaw sumad karon. Mao to giingon ni Anli na nang hatag nagipakita gyud dito sa TV, amog yung gi-view ang tanan na gihimo nila. Nang hatag sila og kanang sa nang pagkaon nali, sa to pagkaon natuli? Burger. Nang hatag sila burger plus sinupot nga mga dolyaris nga mga kwarta. Bulki. Kana pabay trabahoan nimo sa usa o pila ka tuig nga grabe ang kwarta. Kung mangawat siguro kag kwarta katong panahon na dugangan pa, di apa, dugangi pa. Grabe, linya sa mga sakyanan kung nakakita mo. Ambot og napabana ron makita panali sa internet. Iabli ninyo Mr. Best, letter B E A S T. Sila nga wa gyud makasabot, halal lininyahay sila. Full blast. Walay lain na musabot sa panahon, katawhan ra sa Ginoo. Mao nga niingon siya, ang Ginoo nagaingon, pag maalamon kamo, be wise. Okay. Wise from the word wisdom. Kung sa itong kahulugan sa wisdom, nakalimot ko, esto, recognize, right, okay, from wrong.
So kung naa ka sa langit nung kaalam sa Ginoo, maila ni mo dayon kana siya. Ang dagan sa panahon, makasabot yun ka. Muingon ka, mauna ni. Pero ang wala sa kaalam ay kumpiyansa. Pinakataas nga linya sa mga sakyanan. Kung daot-daot ang imong sakyanan, tagaan kag, sanang sakyanan na pinakagwapo ulit? Lamborghini. Lamborghini, o tama ba ko sa akong pag-pronounce niya? Or hamburger. Lamborghini. Oh. Naigitagaan, wah, ipangatag, full blast. Nagpanglingo ko. Hallelujah. In town ang mga tao nga wa gyud mahibalo ug wala sa kaalam sa Ginoo. Dako kayong ba sayawa ngan musulod sila. Pero kitang makatawhan sa Dios, praise the Lord. Nagaingon ang libro sa Roma, ang paghalad, devotion or pagpanugyan, devotion or devoted or to devote. Mao ba na siya? Ang pagpanugyan, devoted, devotion is words. Wala gyud ni gipanuko, gihangyo gyud ni. Ingon siya din I urge you. Naada sa verse 1, no? Therefore, I urge you. Hallelujah. Gihangyo ko kamo. Okay. I beg you, I urge you. Gihangyo ko kamo. Brother, in view of God's mercy, offer your bodies. Amen. As a living sacrifice. Body. Literal, yun ning lawas. Body. Offer your bodies. Ang atong mga bodies will be present to God as a living sacrifice. Full blast. Ang trabaho karon maminaw na punta, praise the Lord. Bantay na ta ni ining libre na. Kay musulod naman ta, hinay-hinay. Walay lain na makasabot ni ini. Kitara nga naay Kristo. Sa 2 Corinthians, sikan or kadali lang. 1 Corinthians chapter 2 sa ako. Okay, maog yun. 1 Corinthians chapter 2 verse 8. Tanang mga pamunuan ug tanang mga gamhanan niining kalibutan na karon. None of the rulers of this age understood it. Walay makasabot. Okay, kaya kung nakasabot pa, they would not have crucified the Lord of glory. Ay, nahisulat na di ay. Walay mata nga makakita, walay dalunggan nga makadungog, no ear has heard, ni bisan huna-huna nila makasabot. Alang niadtong giandam sa Dios. Kadto lamang silang nahigugma kaniya. Wow. Ang nahigugma sa Ginoo mingon amin. What God has prepared, giandam sa Dios ang mga butang nga wa masabti nila, wala hidunggi nila, wala makuha bisan silang una-una, giandam kini sa Dios alang niadtong nahigugma sa Ginoo. Mao nga si Pablo nagahangyo, ako nagahangyo kaninyo,
Itugyan ang inyong lawas as a living sacrifice. Kay walay lain makasabot, walay laing muila sa dagan sa panahon. Okay, verse 14, 1 Corinthians chapter 2, verse 14. Ang tao nga walay espiritu, dili makadawat sa mga butang nga magaabot gikan sa espiritu sa Dios, kay nganuman alang kanila foolishness kini kaniya. Muingon sila binuang ng mga istorya. He cannot understand them because they are spiritually discerned. Dili basta-basta sabton di ay kini. Espirituhanon pagsabot, walay laing makasabot, kadto lang naay espiritu sa Dios kaniya. Mao na nga kining atong live streaming, dili na nato ni undangon ni kay daghan ang nagkinahanglan sa gawas. Walay problema kung ang magtiayon lagyo sila pero subaybay sa pagsimba. Magligon lang yun sila. Nakalive bata karon le? Nakalive? Okay? Okay. Salamat. Salamat na nakalive kita karon kay nag-abot gahapon ang atong gi-order. Nag-order mig kanang video cam. Gamay ra. Pero okay ra. Mag-ampo na punta nga madugangan na po na siya. Kay nagkinahanglan ta dinhi og daghan nga mga kamera. Mas maayo na siya ikumparar sa among mga katong mga Canon nga gipanggamit, dali ra na nga pusa. Ipaayo ra po na mo to kay gamay ra man siguro mga diferensya na. Pero mangandoy ta nga ingon ni ana mas maayo. Kay dili ta alkansi, dili man ni kwarta nga ato. Ganihan nagtanaw ko sa inyong appreciation ninyo sa amo. Okay ra to, pero sa ato magong panahon, morag naluoy baya ko, morag sa akong kasing-kasing sulod morag na ay pag-agulo na namutos baya gyud in taon mo, pwede na lang og wala ra. Okay ra, katong gipamutos ipamalit na lang tong bugas gyud unta to. Okay ra, walay problema. Okay. Malipay raman gihapon ta pero mas malipay kalipay inap na kaayo sa amo kanang malipayon pud mo uban kanamo. Kay ang among mga pag-ampo ug ang among pag-concentrate sa pulong sa Ginoo, ang pagkabot kaning antina kabutonon baya gid ni. Kana kabantay mo na kung magdaig na ta dali-dali ko mag-ukab sa Biblia, kusog ang signal. Oh. Gitun-an ko na nadaan didto. Pero ka na magsugod na tagdaig sa Ginoo, daghag ipadayag ang Ginoo. Kusog ang signal. Daghang ipadayag ang Ginoo nga gipangbutangan gyud nako og pizza. Praise God. Ang atong Dios buhi ug maayo. Palakpakan nato. Okay. So dinhi mao ni ang akong nahimo na mga notes. Kinahanglan ang atong mga lawas will be present to God as a living sacrifice. Okay. Dunay mga pipila ka mga butang nga atong sabton kini. Okay, sa diha nga ikaw dedikado, devotion, or nagtugyan, unsa pa nang lain na pag-asulti diha, ang atong lawas kinahanglan iya gayud sa Ginoo. And to keep on living for God only. God only. Ikaduha, the sacrifice of the body is a living sacrifice. It can be made while the body is living right where it is. And the offering of a living sacrifice is to be made right now. Dili na ugma karon.
Karuna. Ang tanang mga buhi moingon amen. Karuna. Right now. Okay, ikatulo, the living sacrifice means that the body sacrifices its own desire and lives for God. The body lives holy. Okay, pulong John chapter 17:17. Nag-ingon siya, balaan na sila. Justified them by the truth. Balaan na sila sa kamatuoran or pulong. Holy, righteous, pure, hallelujah, clean. Okay. Atong tan-awon na dili gyud unta mahimong polluted. Hallelujah, polluted. Hugaw. Dirty. Kundili holy, righteous, pure, clean. Mao nang living sacrifice. Nor contaminate itself with the sin and corrosion of the world. Aha, mao diay ni. Ang ikaupat, the body sacrifice itself to serve God. Ang pagpangalagad diha sa Ginoo. Salamat nga kining kasimbahan is a growing church. Okay, nalimot ko ganihag tawag ni Brother Sani na atay meeting. Ako lipa ipahibalo sa atong mga membro. Kining mutabang ta lahi ang kalibutan og mutabang kay muingon ang kalibutan ayaw. Wala na imo. Kining mutabang ta diha sa Ginoo, pultahan kini alang kanimo. Pultahan. Nanawag gahapon ang taga Cebu. Si Andy nanawag pod. Na ay luti. Kana nga luti 100 square meter. Niingon si ay pwede po naan og 225 square meter. Kana nga 125 square meter. Wala tay tabangunon nga pabayaron, libre, palakpakan ang pulong sa Ginoo. Kana nga luti gihatag sa laing pastor. 1 year, 2 years, 3, 4, 5 years, 6 years, 7 years, walay lihok. Gibawi sa tag-iya. Attorney nga gulang na, dalaga. Kristohanon siya, ug miingon siya, nagtestimonyo naman, nakadungog man siya ng simbahan sa Cebu, nasunog. Iyon siya, akong ihatag ninyo kini. Unya, daghang mga paniguro ba? Ayag dawat og walay papel. Ayag dawat og walay papel. Ingon ko di, pagtuo di. Pagtuo. Kay ang pagtuo bisag piso. Akong giinan si Andy. Pagtuo di, dawata. Yun siya pa, daghan mo tambag di ayaw dawat kay basin unya og dawata. Kay kung bawion niya na porma na, hala ihatag sayaw, iyahan na. Dawata. Niingon man ang tag-iya kay Christian man siya kuno. Makita nako nga inyong giatiman kini simbahan na, ihatag nako ni. Dugangan pagyud nako 3,000 square meter parkingan ninyo kini dako man di ay. Unya naa pa siya 5 hectares daplin gyud sa dagat. Iyon siya amo ning lihokon pa. Kung sige botang idan yung haligi. Kay kanang naghatag maminaw na siya. Walay dili mahimo sa Ginoo. Walay imposible. Luke chapter 1 verse 37.
There is no impossible with God. All things are possible. Ingko di, pagtuo. Ayaw paminawan ng mga negative. Ayun ko. Ayaw. Pagtuo. Kaysa pagkakaroon kung muingon ka palito ni muna na muingon din na sila, name the price. Praise the Lord. Tungod kay, Ginoo naman ang mulihok ni ini. Okay, so naghuna-huna ko na mag-meeting ming mga ismag, maghinay-hinay ta og ngutabang sa ila. Ingko di ayaw alang-alang nga pagtuko di punanang 100 kapin nga square meter, wall to wall, unya habog-habuga. Kay abi ninyo ang Cebu, lisod ang Cebu. Mangita ka diha og labi na kay ang Cordoba, hapit na mahuman ang third bridge, pating maala. Kadtong simbahan nila nga nasunog, uban ang mga balay sa mga Kristohanon, wala to hinungdan nga naay ni buto na gasol, wala ni kalit lang gisunog. Kay kana manggong yutaa ang nagapanag-iya ni ana, membro sa one way pero wala lagi papel. Nasilip siguro na kini posisyonan ta ni sunogon way laing tambal sunog ra. Sa buhi pa to si tatay giingnan nato ni Andi, tay ato nang lihokon ng papel. Sa walay problema pastor, namatay man na siya. Nasunog, wala gyud. Okay, anak ra man ang magkristohanon. Ingko di unya kamong nakauban, kisa may nakauban dito. Kini sila si Doy nakauban ni sila si Kisi. Katong nagbautismo gani mi kita Doy, nagbautismo ta nga naay bato nga naay balay. Di ba lawom tinaw nga puti nga dagat? At bang adto mao nang yuta di ay ko kagwapo. Niya siya pa dili na ta muagi sa squatter. Diha na ta sa highway muagi daplin yud sa dagat. Gisiminto. Praise God, hallelujah. Busa, ingon ko di, ang tagom, amo ning himuon, mutabang mi, mupadala mi, bisag pila lang. Okay, ang taga Negros, nag-meeting sila, mutukod, mutabang, nagpadala na sila. Si Pastor Anden Saliti, nagpadala pod sila kwarta. Ingon ko di, tukuri na palit og mga materialis, tukod ta. Kay ang District number 10, mag-meeting na pod mi, kaya naghulat ra sila sa signal nako, magpadala ta, pabarugon na to ang simbahan diha sa Ginoo. Okay. Sama ni ani ba? Pero kini building ra man ang simbahan kamo man. Kamo ang simbahan. Nasulod lang ni ining building ah. Praise the Lord. Tungod sa kamaayo sa Ginoo, ang Dios nagalihok luyo sa mga nagkaguliya nga panahon, chaos. Wala mausab ang mga plano sa Ginoo. Kung may panahon, tanom ta, simbahan, tanom. Unya, nagtuot nga sa atong tabang dinhi, dili ta makapupo ug makaani. Aniho na to. Maunay prinsipyo sa Ginoo. Lagi siya, dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo. Sa Galacia Kapitulo 6, 9 na, dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo kay sa insaktong panahon, atong anihon. So dunay abli nga pultahan. Kung makadungog ta nga naay mga tabangunon, kana ato na buhian. Kay dili sila ra ang mabulahan, kita. Mabulahan kita. Okay. So balik ko na to dinhi sa mga pagpahinumdum. Mauni na kining atong lawas, the body sacrifice itself is to serve God and Him alone. Sa iya hara, wala na lain pa. The body is dedicated to God as a living sacrifice.
Therefore, every act of the believer's body is to be an act of service to God. Nga naman, nag-ingon si Pablo, mahal. Kinahanglan yun ay nga kita mo alagad, ihatag yun nato atong kagalingon sa Ginoo kay ngano, gipalit ka sa mahal nga presyo. Okay. Tanaw na to kining 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Walay katarungan nga dili kita manugyan sa atong Ginoo kay siya ang atong master, siya ang atong aggalon, siya ang naglukat, siya ang nagpalit. Nag-ingon si Pablo, you were bought at a price. Therefore, honor God with your body. Amen. Lahi sa una, sa wala pa kita sa Ginoo, ilabi na niining mga panahuna, hapit na magbagong tuig, na anadiha ang mga kalipay, party-party, litson-litson, hala, disco. Nganong naingon man kita niya na tungod kay, wala man kita masayod. Wala kita mahibalo sa atong ginahimo. Maglipay ta, mag-prepare na tag mga gift para panghatag kay Pasko na. Dili di ay na maod, layo ra sa tinuod ang atong gihimo. Hinoon ako wala man mo ingon sa inyo nga nakasala mo, nga naghimo mog putos. Ako ra ba marabag maulaw? Igo na sa amo na nagmalipayon mo tungod namo. Igo na, tama na. Pero naapoy maingon, gugma man namo na, maulagi na. Di pod lagi mapugnan, pero kalipay na namo. Kami nga mga leader na makadungog og mga katawhan na loyal sama ni Pablo, iyang gipasigarbo sila. Mga taga Tesalonika, mga taga-Episo, gipasigarbo kay taman alang kaniya, kalipay na namo, nga makadungog kami, nga nagmalipayon kamo tungod namo. Kay ang among concentration through prayer, meditation, concentration, ang among mga antina, dili maharangan, kay kung makadungog mi nga naay problema, nag-against, maharangan, mabalda, morag muhinay ang signal. Hallelujah. Nasabtan ba ninyo ni? Sa diha nakita namo na kamo nagmalipayon tungod namo, igo na gyud kaayo namo na. Igo na kaayo. Sobra pa sa igo. Hallelujah. Itong palakpakan ang atong Ginoo niya. To God be the glory. Diha ninyo maila na ang among mga kasing-kasing gani pagsugod lang pagtugod sa simbahan na naman gani nagpresent na mutabang pero muanhi dinhi. Ing kulay tanawali ang motibo ug mao ba lain magmotibo pa ayaw. Sirad mayo pagkitay mo hinay-hinay og human ni ani kay mas garbo sa ngalan sa Ginoo nga kita naglakaw ug nagkinabuhi sa pagtuo. Reminders gyud ni tanan Kristohanon. Basta Kristohanon ka, ayaw buhi ang pagtuo. Kay mao kana ang gikinahanglan, mao kana ang requirements. Mura bag passport. Nag-ingon ang Biblia, upat gyud ni ka mga bersikulo, the just shall live by faith. Bidaw, the just shall live by faith. Ang akong mga matarong mabuhi, dugay na namong pagpangalaga uban ng akong asawa. Niya ay pa'y nag-offer sa among usa ka sakong bugas 10,000. Dako na bayan ng 10,000 sa una. 10,000 ang bulan. Wala dili mabayaw ang Ginoo sa suporta sa tao.
Pero kung kanang tawhan nagisultihan, okay, walay problema. Pero dili may gusto naggawngan. Ginoo'y mugawng, I obey God rather than man. Okay? Dinhi sa Habakkuk chapter 2 verse 4, Galatians chapter 3 verse 11, Hebrews 10 verse 37 down to 39, Hebrews 3 verse 12, verse 11. Mauni, ang akong mga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Niduol ganita sa Ginoo aron mapapas ang atong mga sala. Unya, kadtong pagpanghatag ani grasyon, wa man may magsigig bagulbol kay kabalo man may na ang Ginoo may mupakaon nato, di ba? Kay ingon ang Biblia, kung mugawas ka ni ana nga pagtuuha nga gitudlo na hinumdum mo tong giwali na katong Domingo na niingon ang iyang mga tinunan, Ginoo, bangon, wa ka ba magpakabana nga mga lunod na kita, mga matay na kita? Ni bangon ang Ginoo. Pagbangon niya, tanaw dayon niya ang hangin ug ang balod, gibadlong dayon niya. Diha ni hunong ni kalma ang hangin, ni hinay ang mga balod ug nilinaw. Ug sa pagkahuman milingi siya sa iyang mga tinunan, asa naman di ay ang akong gitudlo nga pagtuo kaninyo. Maningil. Where is your faith? Di ba gitudluan ko man kamo nga bisan lang og dunay gamayng liso sa mustasa? Praise God. Kini di ay makristohanon ta nga di ka maligon sa pagtuo, wa ka kagawas sa sala. Oh, that's rice. That's rice. Ang kristohanon nga nigawas sa pagtuo, wala ang kristohanon nga wala maglakaw sa pagtuo, wala makagawas sa sala. Okay, nagkawali baya ko ni ana unsa na nga bersikulo? Romans chapter 14 verses 20 23. Tanawan niya dia. Romans 14 bidaw 14. Romans 14 verses 23. Oh, mao yun. And everything that does not, nasa katapusan na. And everything that does not come from faith is sin. Ala. Ayaw huna-huna ang napildi ka, ayaw huna-huna ang naalkansi ka. Wala. Ngano? Buhi ang atong pagtuo. Atong palakpakan ang pulong dito. Buhi. Okay, mo drive usag ko sa pagtuo makadiyot. Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11 11 verse 6. Nagaingon siya dinhi, praise God. Kung walay pagtuo, kung wala kuno'y pagtuo, it is impossible to please God. Dili yun mahimuot ang Ginoo. Kanang muhila ka kay naay problema, muhila ka kay nabala ka kay muarag nahurot na, nabala ka na, nakuyaw-kuyawan, natarantar ka na, mauna ka ng kabalaka, ka ng kaguol, mauna siya ang ebidensya nga wa ka maglakaw sa pagtuo. And without faith, it is impossible to please God because anyone who comes to Him must, there is ako believe, ako lang, must have faith.
diri sa ko English, must believe. Ang believe og faith. Because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards, tiaw mo na, may ganti, those who earnestly seek Him. Atong palakpakan. Praise God. Okay, balik na sa sacrifice, living sacrifice. The body sacrifices itself to serve God and Him alone. The body is dedicated to God as a living sacrifice. Therefore, every act of the believer's body is to be an act of service to God. Tanan nga pagabuhaton, mahimaya ang atong Ginoo. Sa 1 Corinthians chapter 6, mahal ang pagpalit. Kinahanglan yun di ay nga ato yung itugyan ng atong kaugalingon kay gipalit. Gipalit og sa dihang napalit ka, tanan nga iya sa Ginoo, gibutang o gihatag kanimo gugma, paglaom, pagtuo, kaluwasan, gihatag na. Moto na, human sa dahang nalinaw ang dagat, ang tubig, ang lake. Minglingi siya, asa naman di ay ang akong gitudlo kaninyo? Where is your faith? Praise God, hallelujah. O kay mauman di ay kini, ang maayong pamaagi, nga gitudlo sa Ginoo, mao nga, una, gikinahanglan yun na manugyan yun ta sa tinuod nga pagtugyan sa Ginoo. Amen? Kay ipanugyan man nato, kinahanglan ng atong mga lawas, be present to God as a living sacrifice. Okay. Ug tungod ni ini, kaning facts, kaning kamatuoran, mao kini. Ang kamatuoran mao kini, kinahanglan makasabot gayod kita nga unsa the world as well as by the believer unsa kuno to everything in it shall pass away. Kinahanglan makasabota ang tanan nga iya sa kalibutan mangahanaw ra. Gabi sa pa o katong di aging gabi tanaw kog Dubai, kagwapo. Akong gitawag, ang akong misis ni, tanawa ra gud ang Dubai. Tungod sa oil, dato gyud kayo sila. Pero nakaingon ko, sa material, pero sa Ginoo, walang wala. Naaman siguro yung nasagol nga Kristohanon, pero pila ra gyud in taon. Tanaw nimo ang Ginoo, wala gyud gipalabi. Nag-ingon siya, nagpaulan siya. Di ba sa Mateo, nagpaulan siya taliwala sa mga daotan ug sa mga matarong. Gipanalanginan niya ang mga daotan ug mga matarong ulan, pero sa kaluwasan wala lisod. Pagkanindot, pagkagwapo sa ilang syudad. Naapay building diha nga magtuyok. Nag-revolve. Pagkatagas. Naghimo pag yun sila ka ng artificial island. Palm Island. Niya gipagi-focus. Pagkagwapo. Mga hanay. Grabing mga balay. Ingon ko nit, usa ka balod ni ana, naguba na tanan ba? Nindot kayo tanahon. Ingon ko nit, kung gwapo na, mas gwapo gyud ang langit nga giandam sa Ginoo. Kay kana trabaho ra man sa kamot sa mga tao. Samtang ang ato, ang engineer, ang naglihok o ang nagtrabaho, Ginoo gyud. Ikaw dili ikabaylo ang kalibutan. Okay, kay mauman di ay kini ang kamatuoran. Ang tanan mga hanaw ra. Kay mga hanaw ra man di ay
Gikinahanglan nga ang mga Kristohanon dili gayud mo kompromiso niini. Dili ta mo anib. Amin ba? Okay. The believer is not to conform, that is fashion himself after the world. Kay mga hanaw raman kay mga hanaw raman ini, ang ikaduhang Korinto 6:17-18, ayaw sunod sa tanan nga mga paagi sa kalibutan. Do not follow the fellowship of the world. Mga hanaw ra. Kanang mga kasikatan, praise the Lord, gusto tang musikat, ayaw na. Mas maayo tong dito na lang ta sa Ginoo. Praise the Lord, amen. Dito na lang ta nga ang Ginoo na lang yun mismo sa pinadayag mayon, ako'y magapahid sa inyong mga luha. Siya na lang mismo. Okay, praise the Lord. James chapter 4 verse 4. Okay, ang tanan nga nahigugma sa kalibutan, unsa kuno to, kaaway. Kaaway. Hallelujah. James chapter 4. You adulterous people, don't you know that friendship with the world is hatred toward God? Anyone who chooses to be a friend of the world becomes enemy of God. Mga kasikatan, ang yawa raw naghimo nag-full blast. Makakita ka sa the best, Mr. Best di ay, Mr. Best, nagmarka siya diri, Mr. Best, bata pa, gwapo ra ba pong tao? Mr. Best, manghatag og burger, pakapinan og sinupot-supot nga mga dollar, kwarta, bulki-bulki. Gipakita sa drone ang kataas sa ilahang linya sa sakyanan. Perting kataas. Katong katapusan nga nagdawat, huna-huna niya, gamay na lang ni ako kay unsaon late. Mas pinakadaghan ang nadawat niya, gibubuan niya maayo. Grabe. Ingon pa si Satanas kang Ginoong Hesus, kung musimba ka kanako. Naaba na diha sa Matthew chapter 4. Okay. Giangkon niya. May magsiyay nagbuhat sa kalibutan iyaha ba di ay na? Di na iyaha. Okay. Okay. Matthew chapter 4. Okay, ingon siya sa verse 8. Again, the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdom of the world and their splendor. Verse 9. All this I will give you, he said, if you will bow down and worship me. Unsa ba di ay kaimportante kanang word worship? Naabagi di ay nakita ni Satanas kanang word worship nga iyahang makuha nga dako kaayo. Okay. Jesus said to him, away from me, Satan, for it is written, worship the Lord your God. Ayaw kong pasimbaha, ikaw mo'y musimba. Unsa man gyudi ay kamahinungdanon kining musimba. Mga igsuon paminaw, inigsulod dinhi, bayaw simbaha gyud ang Ginoo. Ang pagsimba dako kaayog kahimuan na mausab ang imong kinabuhi. Tinuod na ba? Na sa libro sa Salmo, tanaw na to ang Salmo 115.
Kini di ang mao di nga ang Ginoo gusto niya nga si Satanas mabag-o. Simba lang. Di po si Satanas kay ang Ginoo mo'y pasimbahon niya. Unsa man gyud ay ang kaimportante niya ng simba. Di ara 115 sa paha maobad ni. Unsa ba gyud ka mahinungdanon kini? Okay. Kining pagsimba mora gihatag na nimo ang imong kaugalingon, tanang pagsalig. Mao gani nga yukbo ka. Okay. Diya din sa 115 sa Salmo. Ang verse 4 o verse 5 ang gihisgutan diha dibulto. Sa verse 8 kadtong naghimo sa dibulto. Those who make them kadto kunong naghimo niini will be like them. Muliwat. And so will all who trust in them. Ay, maudiay ni. Maudiay ni ang nakita ni Satanas. Muliwat. Dili ba sa panahon sa mga aktor ug artista? May bawaan nimo kinsay gi-idol ni anang tawana. Kung sinura-unor ang iyang gida-idol, naapod siya alom. Muliwat. Ang yawa, nahibalo siya nga kung muyukbo ang Ginoo, tanan nga kinaiyan niya, pero kay nakahibalo, kung wise siya, mas grabe ka wise ang Ginoo. Yun siya yung pasimbaha. Ikaw ang musimba sa Ginoo. Dito sila nag-ilog sa worship. Dili ba na tinuod panahon sa mga Bilmanian, Noranian? Oh, kung nag-idol ka ni Victor Wood, ang imong kinantahan, mora pug si Victor Wood. Tungod man kay nag-idol ka. Oh, akong idol sa una sa singer, Eddie Peregrina. Di ang akong tingog, Eddie Peregrina. Mao di ay na ang worship. Dito nagduilo sila. Simbaha ko kay ihatag nako ang tanan. Dako di ay kayong impact ang worship. Sa dihang musulod di ay ta din hikitang tanan worship sa Ginoo. Kay sa dihang i-worship nato siya, mahisama kita kaniya. Bag-og yung ka, usab yun yung kinabuhiya. Pero kung dili ka worshiper, a Lucifer. Anara, maudiay na, worship yun. Simbaha. Panahon nga magsimba-simbaha, daig ang Ginoo, daig sa Ginoo. Kay diha di ay sa pagsimba, praise the Lord, naa diha ang impact. Ang tanan nga misalig, ang tanan nga musimba, muliwat. Mao na nga kita, ning liwat yun ta sa atong Ginoo. Mapainubsanon, mainantuson, mahigugmaon, magihatagon, mapinadayunon, mainampuon, mapasalamaton. Hallelujah. Itong palakpakan ng atong Ginoo diha. To God be the glory. Kay mauman di ay kini nga mga hanaw, maay yung Ginoo no gitudluan yun ta. Pero ang kalibutan wa gyud magtudlo. Wala gyud maingon ang kalibutan nga. Aw, mao ni ang inyong maabot kung ako ang inyong pilion, mao ni ang mahitabo. Wala magsaba. Ang Ginoo ra may nagtudlo kung sa kalibutan mo mga hanaw gyud mo uban sa iya. Karon kay mga hanaw man, iyon siya ayaw pilian ninyo. Okay, sa 1 John chapter 2. Praise the Lord. 1 John chapter 2. Do not love the world. Verse 15. Ayaw gid mo sa kalibutan or anything in the world. Okay.
Maayo gyud ang Ginoo kang Sister Gloria kay 2 million. Papas. Oh, di man gyud ka mahikatulog kung naa kay dagong problema. So naa diha ang atong magtatabang. Amen. Dili siya mosugot nga magguol ka. Tabangan gyud kaniya. Do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Verse 16, for everything in the world, the cravings of the sinful man, pangibog. The craving of the sinful man. The lust of his eyes, sa mata. Pangibog sa mata. And the boasting of what he has. Kanang iyang pagpasigarbo sa iyang kaugalingon. Katong the rich young man, pag-ingon sa Ginoo, ibaligya o ipanghatag sa kabos. Naguol siya kay hilabihang pagkadato niya may talikod o biya siya. Nagdahom siya nga mapobre? No. Mas labaw pa kadato ni adto niya kung Ginoo pa'y naglihok niya. Okay. Nag-ingon siya, and the boasting of what he has, and thus comes not from the Father, but from the world, gikan sa kalibutan. The world and its desire pass away. But the man who does the will of God lives forever. Mabuhi sa walay katapusan, palakpakan. Nindot kaayo puy-an ang kinabuhi. Walay katapusan. Maayo ba ang pulong sa Ginoo? Maayo kaayo. Kay mao man di ay kini gipahimangnuan nga ang tanan nga mga Kristohanon dili magpaulipon. Tanang mga fashion, urog. Hallelujah. Mailan na nimo karon ang urog sa kalibutan, naglisod yun ang kalibutan. Kay mismo ang maong, bisag nangagisi na, perting mahala. Sa among panahon, kanang maong panarbahuay, pangkamang-kamang ragyod na muna. 8 onsas, na pag pinakabaga, 11 onsas. Pangkamang na muna, silawom sa truck, magtrabaho, maong. Nagpadayag lang yun ang kalibutan na perting yung lisura. Kay musulod sa mall, nangabuslot na ang lubot. Hasta paa nangabuslot na. Ako nguna-huna, ibalibagay man ang tanawa ra imong paliton. Mao'y pinakamahal. Paliton, yun hinoon. Kauna-huna ako kung maong sa una nga petin buling ito na. Mahal na di ito ta karon. Hallelujah. Urog sa kalibutan. Marka-marka sa panit, patik-patik sa panit, urog sa kalibutan. Naapay mga buhok sa mga batanon karon nga moara nagparong og kanang langgam. Praise God. Sa among panahon, pag mutaas ang among mga buhok, naanay mo siaw, ang isiaw kukok. Kasabot mo bird nga kukok. Ang tingog niya na kukuk. Ana na siya. Pagkatag-asa kayong balhibo, siawon ka sa kukok. Musiaw na sila kukok. Kinahanglan gupitan yun. Sa una, nag-ROME, gikan sa PMT, ROTC, mapahakan, ulaw na kaayo, manglakaw, miyamo ng gunita ng among ulo. Karon, praise the Lord, hallelujah. Mora nagipangkutsara. Tinuod na, yung ko sa among panahon, dili magina pwede. Na ay color sa ibabaw, morang naglukdog tae. Tinuod na ba? Urog. Kining tanang kalipay ug urog sa kalibutan ra gyud na. Okay. So gikinahanglan og transformation. Ang atong mga pangunahuna i-transform.
The believer is to be transformed. Okay. So sa ato pa dinhi makuha nato dinhi sa Greek root of the word is morphe. Okay. Metamorphoste. Mao ni siya diri. Metamorphoste. The Greek root of the word is morphe, means the real being of a man. Okay, mao diay na siya. Matransform ang pinakasulod. Mauni ang klaro nga giingon sa Biblia. The believer must undergo a radical change within his inner being in order to escape ayaw pagkompromiso sa tanang urog sa panahon. Nganuman, aron kang makaiskapo to escape the world and its doom. Praise God. The believer must be transformed and changed inwardly. Naon saan man pagka-change sa sulod kung walay word? Hallelujah. Itong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Inwardly, his real self, his very nature, essence, personality, inner being, his inner man must be changed. Hallelujah. Praise the Lord. Sumao man di ay ni dagan sa panahon, wa man gid mga hanaw man unsa pa may mangandoy pabagyo di eta na musikat, mangandoy pa ba di eta na maila, mangandoy mas maayo dito na ta mangandoy sa taas. Okay, so daghan kaayo ang mga butang nga giingon nga ayaw kamo pagsunod sa fellowship of the world, ayaw kamo niya ana pag-follow sa passion of the world, the evil desire and lust of the world. Do not follow the ways of the world. Okay. Do not live in pleasure. Daghang mga do not live in pleasure on earth. Okay. Do not follow the crowd of the world. So naay mga verses. Exodus 23 verse 2. Not to live in a pleasure on earth. James chapter 5 verse 5. So daghan na basa sa Biblia, daghan diha ang gipakita sa Ginoo aron kita mahilikay or maka-escape ni ining umaabot na mga kalisdanan sa kalibutan. Subo kaayong palandungon mga igsuon, daghan pag Kristohanon involved. Praise God, hallelujah. Daghan mga Kristohanon, apil. Dili lang mga membro, abay, ang mga pastor, apil na agyoy nag basta kwarta na gani, hallelujah, manglinya na sila kay kwarta na ni. Dili taangay limbungan ni ana kay ang atong Ginoo dili bakakon. Pag ingon niya nga my God will supply, diha ra. Buhion ra kaniya. God is able to do everything that we need. Kana to mga daily basic ug unsa pa diha. Kaya na niya. Kung imong i-scan ang Old Testament, praise the Lord, hallelujah. Gipakaon sila taliwala sa desyerto, gipaulan og mana, gipadalaan og mga buntog karne. Kaon sila. Unya kay wala may mall, wala may ilis-ilis. Ingon ang Biblia, wala mga baho ang ilang sinina. Nibisan ang ilang mga tiil ng hubag ug linaka, wala mga unsa. Atong palakpakan ang Ginoo niya. Mauna siya ang Dios nga atong gialagan karon. Mao nang giingon nga Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Salig, simbaha siya. Kay diha sa pagsimba,
naa diha ang dakong impact nga makuha nimo. Bayaw sa mga kamot, piyong sa mga mata, dayga ang Ginoo. Ang eksperyensya po namo sa una, labi na itong naa sa bukid, okay, kining pagdaig sa Ginoo, di lagi manghiluwas, pero kasabot ang Ginoo ni ana nga kinasing-kasing na ba? O naay mo kantag sa to ingon tong worship leader, song leader mo itong tawag sa una. Ingon siya, iya daw gihangyo na patindogon ang mga tao. Patindogon niya, ingon siya, piyungon na to ang atong mga mata, kay atong simbahon ang Dios. Piyong po mga tao. Atong awito ng awit nga nag-ulahan, open my eyes, Lord. Kanta ito, open my eyes, Lord. Okay. Salamat kayo sa Ginoo. Amen ba? Bisan tuod og ingon ni ana, pero dili nato ikasaway ang Ginoo na hibalo, ang kasing-kasing. Gidawat sa Ginoo ang tanan. Kalipay nga magsimba. Mao nga ang pulong sa Ginoo nagahangyo, offer your bodies as a living sacrifice. Nganong i-offer? Napalit ka naman sa kantidad nga mahal nga pagpalit. Mandog kita. Ginoo, salamat. Pataas ang makamot, Ginoo, salamat. Dili gayud kami matagbaw sa imong pulong. Ang imong pulong buhi, ikaw aniya sa mong taliwala, ikaw uban gayud kanunay kanamo. Nagaampo ako, Ginoo. Katapusan nga Domingo sa 2020, ang tanan kasinatian gikan sa January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Salamat Ginoo ni adtong mga bulan nga nang labay. May mga kahadlok ug may mga kasakitan, may panahon nga daw moarag nangaluya kami, apan salamat Ginoo. Kasinatian lamang namo kadto. Nalabang namo kini. Ug niining musunod nga 2021, ikaw man ang Dios nga gamhanan, nakita nimo ang nagauna nga mga bulan sa among kinabuhi. Ginoo, kuhaa ang tanang mga babag. Kuhaa. Gikan sa bulan sa Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Septembre, Oktubre, Nobyembre, Desembre. Kuhaa, hinlui ka na, gikan ka na mo, aron makapadayon kami nga musimba kanimo. Uban ka na mo, Ginoo, magapanggawa sa laing nasod, ubanis sila. Tungod kay nahibaluman sila sa living sacrifice. Mao nga Ginoo, salamat Ginoo. Ang tanan nga mga panghitabo, nasayod ikaw, kami wala masayod. Apan, tungod kay nagaingon ikaw nga walay mga butang nga dili namo mahibaluan. Mahibaluan ragyud ay namo Ginoo. Mao nga Lord, andam kami, preparado na ang among mga kinabuhi ug kasing-kasing. Dili kami muhunong sa pagsampit ug pagsimba kanimo. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Ang tanang nagahalad sa ilang kagalingon diha sa Dios maingon og amen. Hallelujah. Mura og gamay ra man akong nadunggan. Salamat sa pulong sa Dios. Ang tanang nagahalad og nagatugyan sa ilang kagalingon ngadto sa Dios maingon og amen. Amen. Hallelujah. Ang pulong sa Dios nagpahinumdom gayud kanato. Amen. Mao nga sa atong panahon karon dili na gyud ka komedyahan kining pagpangalagad sa Ginoo. Mao nga ang pulong nga atong nadungog kinahanglan nga magtininuod ta sa atong pag-alagad diha sa Ginoo. Amen.
ihalad nato ang atong kagalingon diha kaniya. Ang tuyo aron nga mahilikay kita sa mga panghitabo, mga kasamok, mga kalisdanan nga atong nasinati sa atong panahon karon. Mao nga ang pulong sa Dios nagtuo ko nga nagtudlo kini alang sa kaayuhan kanato. Amen. Hallelujah. To God be the glory. Salamat sa pulong sa Dios o ato siyang hatagan o makusog nga palakpak. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Dios. O karon o magapanindog ta alang sa atong laing bahin sa atong pagsimba diha sa Ginoo mao ang paghatag sa atong mga offering. O sa dili pa kita muhatag dinhi atong ilitok ang atong positive confessions tungod kay nasayod kita nga ang Dios aniya uban kanato, ang Dios nasayod kung unsa atong mga pagkinahanglan o ang tanan, ang source sa tanan natong pagkinanaara gyud sa Ginoo. Amen. Hallelujah. As we bring back our tithes and give our offering, we are believing the Lord for jobs and better jobs, raises and bonuses, beneficiaries and commissions, favorable settlements, states and inheritances, entries and income, rebates and returns, checks in the mail, gifts and surprises, finding money, bills paid off, bills decreasing, blessings and increases. Thank you, Lord, for meeting all of my financial needs so that we have more than enough to give into the kingdom of God, to promote the gospel of Jesus Christ. Hallelujah! It's offering time. Sa kawalan, pagpapala mo'y laging daan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y tiyak at tubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, pagkat ikaw ay mabuti. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang sa kata. At higit pa, iyayo mo'y sagana at umaabaw sa kata. At higit pa, sapat na sa lahat ng pangangailangan. Higit pa sa lahat ng inaasahan. Wala namang mahigit pa, pagkat may sapat na. May sapat na at higit pa. Sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y tiyak at tubos. Di mapipigil sa pag-awit, ikaw ay mabuti, pagkat ikaw ay mabuti. Martes sa gabi magkita ta dinhi kay mag-rehearse na punta. Kanang wa nagyoy kopya ang atong kamot. Dali mo diri, dali na. Kay nanganta baya, gatong willing na mo uban kay dili man tanan pud makauban. Okay, dali mo. Praise the Lord. Oh, naay mo uban pod na mga lihi, uban ay mga bakanti di. Ang ato ding I'm willing, Lord. Okay. Okay? Okay. Sige. Ay. Ang akong kuan di ay.
Wa na may lain na itong buhaton, kalipay nato, kalipay namo na makahalad, bisag kulang ang kaon, may kaso. Kalipay nato, kalipay namo. Okay? Praise the Lord. Anya. Okay, maura to atong ipraktika karong Martes sa gabi ha. Larga. Praise the Lord. Mga sundalo, kami ni Kristo. Mga sundalo, kami ni Kristo. Bisan asa dalha wala ireklamo. Mga tagibing, kami imbitado. Malipay Ang agianan. Uy, hala. Kiran, ang agianan. Mga sundalo. Uy, hala. Marag wagid kayo makamemorize pa. Problema, mga sundalo. Na. Ang among dakway, malipayon kaayo. Among kahinam, nagabaha. Nagabukal, nagaawan. Muarag daghaning nanambong pero usaray tingog. Mga amigo, magdugata, magubanta sa pagsimba. Dunay sinugba, sinat-an nga baga, manok nga isakwan, baboy nga gianda, Luro ibang kamada, ubanwa na hisapti. mga gala. luro Oy, ibang mga kamada, ubanwa na isapti. Oy, mga Yuga sa iso, ilang pista. Oy, mga higala, magdugata, Ah, sige, magubanta sultin na mo. sa ilang pista. O pre, Sayaw! nakadala kag silupin pre. Mga tutas Thanksgiving. Bilay! Muarag wa pa'y pamahaw ni ba? Aptik, Bila na! fire. Mga sundalo, kami ni Kristo. Mga sundalo, Malipayon kami kaayo. ni Kristo. Dagway, Nagabaha. malipayon 1, 2, kaayo. Kahinam, nagabaha. Gala, Nagabukal, Mga nagaawan amigo. sa kaldero. Mga higala, mga amigo. Hala, Kami ni magmata, Kristo. magmata sa pagsimba. Mga sundalo, kami ni Kristo. Thanksgiving, kami invitado. Kalipay gyud Ibig itong amo ato agianan sa tinuod labihan gayong lisura. Maura kita na memorize lisura. Oh. Sayaw! Oh. Klaro yung kaning ka naghuno na mo uban. Okay. Martes sa gabi. Kanta ba? Ah.